Adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan, petsa 30 sa bulan sa Hunyo tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 8, bersikulo 28 ngadto sa 34. Unya miabot si Jesus sa yuta sa Gadara didto sa tabok sa lanaw o gitagbo siya duha ka tawo nga nanggula gikan sa mga langob nga gihimong lubnganan. Giyawaan kining mga tawhana ug bangis kaayo busa walay nangahas pag-agi ni adtong dalana ug misinggit sila, "Anak sa Dios, unsa may imong tuyo kanamo? Mianhi ka ba aron pagsakit kanamo bisag dili pa panahon?" Dili layo didto may usa ka panon sa mga baboy nga nanibsib. Mihangyo ang mga yawa kang Jesus, "Kun abugon mo kami, pasudla kami ni anang panon sa mga baboy." "Sige, panulod ka mo," moingon si Jesus. Ug mipahawa ang mga yawa ug nanulod sa mga baboy. Unya ang tibok panon sa baboy na naglumba paingon sa pangpang ug nangambak sa lanaw ug nangalumos. Ang mga nag-atiman sa mga baboy nanagan ngadto sa lungsod aron pagsugilon sa tanang nahitabo, ingon man sa gidangatan sa mga giyawaan. Tungod niini, nang gawas ang tanang tao ni adtong lungsura aron pagsugat kang Jesus ug sa ilang pagkakita kaniya nangaliyupo sila nga mobiya siya sa ilang dapit. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.